Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa ngan nga Ligaya. Hapit na kumula pa sa kalendaryo. May nindot nga trabaho, pero single pa. Itagot na lang ang akong address. Wala man unta ko mas stress na akong pagka-single kay wala man unta ko magdali. Kay lisod na kon masayop ta sa pagpili og tawo nga ikauban sa tibuok natong kinabuhi. Pero murag mas na-stress man gud alang nako nga akong mga friends. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. You may now kiss the bride. Ooh, kasweet nila ni Aldrin og Shella, uy. At last, nakasal na gyud sila si Aldrin. Di ba, Lily? Happy ko para sa tong amiga. Kami, kano sa mami mahappy para sa imong wedding? He, di ron akong adlaw, Jai. Kang Shella ron, siya ang atong hisgutan. Lihay gyud. Sa kadugayan nimong lihay na. Malangkay kag yung babayhana ka. Matiguang daga gyud ka. Lily? Congratulations, Mega Shella. Kagwapa sa bride, uy. Kaswerte yung Aldrin ni mo, uy. Swerte sab kong Aldrin uy. Kay siya gyud ang akong ikadayon, ang akong dream boy. So, ikaw na lang ang wa maminyo sa atong grupo, Ligaya. Pak, tuara. He, nagpareha sa dyan mong duha da. Kung di ka gusto nga magguba ning adlaw nimo Shella ha ka, tanas inyong reception na. Kay gigutom na kay ko ay. Aba diha, diha ka maayo day. Ligaya. Magulanon man ka. Murag do nakailaw nga gyunaon na da. Ma, magkatawa man tas dialog ni mama uy. Ligaya ang akong name. Unya magulanon. Mao. Way angay no. Nanon niya nga nung murag magulanon lagi ka diha. Unsa may imong problema? Wa ra man ma. Wa ra man ko'y problema gud. Aw, lagi ha. Daga pagod ka. Unya magka-problema na. Sama gini ang nagkalawom sa imong panghinuktok. Nagyuna-huna ra man gud ko ma. Bahin sa sungog sa akong mga amiga nako ba. Gisungog ka nila? O gitopo kag usa ka lalaki? Wa pa maoy, kuan lang. Mura na hinuon kog na-stress sa ilang sungog-sungog nako ba. Nga ako na lang ko ni single sa among grupo. Kay naminyo na ba si Shella bag-o lang. So, ako na lang gyud haga pa namo. Hay, nga ano sad bitaw no nga wa ka pa man manguyab. Tungod ba kaysa nag-eskwela pa ka, gidid-an ka na mong papa nimo nga mag-uyab-uyab. Pero hagbay ka namang ni graduate, uy. Og dunay maayong trabaho. Nga ano man tuod, nga wa pa man ka manguyab. Kay way nanguyab nimo. Mama, oy, pobriha sa gyud og wa, ma. Pero wa pa lang ko'y napilian nila. Pulos ko na ay nakita nga red flags. Ah, kung mauna pag-entertain og lain, uy. Uso naman ang rong chat-chatron. Basig na adiha ang imong swerte ug wa sa palibot nimo. O kauban sa imong trabaho. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. Dili man ko ingon nga pilian nga pagkababay, nga mamili ko gwapo, kwartahan o unsa pa diha. Pero once may mamatikdan ko nga red flag o apan sa mga nanguyab nako, nga mga kailan na nakong daan, dali ra kay ko ma-discourage. Maong misuway ko aning chat-chat ug may usa ka lalaki nga nakakuha sa akong attention. Kay sweet kayo siya ug dili pulan nga mag-send nako og mga morning greetings. Mag-remind sa akong meals sa ting kape nako hangtod na sa pag good night sa gabi. Nga bisan og layo siya, ma-feel na kong iyang love and care. Ug ang kuno nako, na fall na gid ko niya. Sa chat mi nagkaila og sa chat sab nako siya gisugot. Unya, Nakabook na siya og flight? Ala! Ala, uy niya, kanusa man siya moabot? Kay mo apil mi og sugat niya, day. Lano, Hoy, ikaw ba? Ay, pangguba og moment. Uy, Lily. Pasag ding mag-moment sila sa di kaya og sa iyang ka-chatmate sa airport. Kilig ba ya kay no? Di raman gud ko magsamok, good. Pwede ganing, di lang ko magpakita nila. Ang ako ba, gusto lang ko mong witness. Unsa ang kalipay nga bation ning atong amiga sa una nilang panakita. Sus, day, kagwapo sa iya, iyang ka-chatmate day, uy. May rason gyud nga ma-fall in nga akong amiga niya. Kay gawas nga gwapo, sweet, o caring lagi ko, no. Oy, ayaw na ginabuhi i-friend ha. Support yun me, aron maminyo na ka. Yes. So kanusa mo moabot ha? Kay mo saksi mi bisan layo ra mi. Kay mag-video mi sa inyong panagkita. Unang panagkita. Ay! Mga yabag yun mo, oy. O sige, sige. Sendan unya ta mo sa details sa iyang flight. Kakulba ba na ini, oy? Nag-abot man ang akong kulba og excitement. Murag, nagkurog man ang akong tuhod, oy. Mitok pa na baya itong eroplano nga iyang gisakyan. Og, niyan ako sa arrivals. Anytime by now, mulusot na siya diha sa... Oh my God! Oh my God! Siya na ganang naglantaw-lantaw. Sangpitan ko ba? Ako'y kagwapo ba na niya sa personal? Uy, ang ngayon kay siya sa gisulop niyang kao nga puwa og puti nga jacket nga may hoodie. Ang layo pa lang gani, humot na. Ee. Um, Derek! Derek, I'm here! Ah, nakakita na siya na ako. Ligaya! Ligaya! Kabaho siyang kininhaw ah. Wa ka ma-excite nga nakita ta? Ah, O speechless ka lang nining atong panagkita? um, yes, I'm speechless. Daan pa ko. Let's go. Adto na ta sa gibok na kong hotel. Oh my God. What? Bad breath, tay. O gibaw git ka hanggang ngahit kay na akong ingon, ana. Yucks! Kagwapo niya, day. Unya bad breath. Hain man siya. To sa banyo. Tuyon siya kong buhaton, uy. Piyaan ako siya diri sa hotel. Kay, di gyud mada kasukaon ko. Unsa? Perte na kong anto sa una na mong panagkita sa akong nauyab sa chat. Mayo na lang gani, kay wa kini mamukos nga may mahitabo namo. Ingon ana siya kabuutan ug may respeto nako. Pero di man gyud mada ang kabaho siyang bakba eh, bisag human niya og banyo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, tungod sa problema sa akong uyab siyang bad breath, naika kong mag-research bahin ni ini, ug usa sa akong nakita kining halitosis. Mao ka gyud ni ang sakit sa akong uyab? Unsa man ni og unsa hinungdan ni ini? Ikaduhang pangutana, first time pa man gud ming nakita, ug wa ko kahibaw og maiko kong mangutana kung may daot ba siya sa ngipon. Mao ka ha? Kung ma-fix ang daot niyang ngipon, mawa kang iyang bad breath. Ikatulong pangutana, bisan kung kikan pa siyang nag-toothbrush, baho gid siya og gininhawa. Murag wa siyang bakba, naa siyang ginhawaan. Unsa man kag kaaning apa niya? Ikaw pa to katapusan, nganong murag dili man siya aware nga may bad breath siya. Confident ra man siya og ingon og sa wa magpakita ka ikog nga naa siya ana. Unsaon man ako siya sa pagpasabot nga dili siya ma-offend nga naa siya ana aron mapatambalan siya. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, ligaya. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa "Kini ang Akong Suliran". Once again, ania na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, "Kini ang Akong Suliran Official Writers Page, or diri ba sa mong buhatan sa third floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan na karong adlaw mao kini nga nobody can bring you peace but yourself. Ikaw ra gyud. Ay to nang ako'y bahala sa imo, bay. Ingon ng mga barkada nimo da, ako'y bahala nimo, bay. Hit-hit lang tag shabu kay ako'y bahala nimo. Pag-admit na siyang amigo sa ospital, pila may bayronon da, mga 300,000 raman. Tinga sabay amigo mo mutakilid. Kaya mo kung papa ug mama, aray mo mutakilid na na, na. So ikaw ra gyud. You have to be guided by your logic, your judgment, yung cognitive functioning nimo nga oh, mas okay gyud kay wa gyud lain nga makatabang, no? Daghang mga panahon nga wa gyud ma kuan nimo, wa gyud masampit nimo kun ikaw ra. Solo solo flight lang gyud ta ani. Na mga bisag daghan lang parente, daghang mga amigo, daghang mga unsa naman diha, mga contacts, pero na daghang mga panahon nga ikaw ikaw ra gyud. Nahinumdom na yun ko katong nasakit kog COVID, diha admit ko diha sa Chong Hua Hospital. Ingon ko nga mamatay ko karon, no, wa gyud tao diri sa kong duol, ako ra gyud. Wa kay ka istoryahan. Mao na, wa gali kay nabuhi pa ko. Eh, wa pa na, wa na. Goodbye na rin ni Obra. Lain na pod. Lain na pod mga tao nga magsibya ninyo dinhi sa atong programa. Buhi pa man ta. So sige, padayon pa tagsibya, no? Si ang atong magtatampo, si kinsa ni siya, si Ligaya. Mga 30 na panaygon ni Ligaya. Butang butang sa ninyo og address inyong sulat suliran. No, ay para may balo may until asa makaabot ang among mga sibya. Ug naa may mga kaila din dapita po sa inyo, mag-greet po namo, no? Kay maning og total og di mo kina komportable nga nga i-mention ang inyong mga ngan, pwede ra man og mag-alias-alias lang ta. Pero butang lag asa dapita ang inyong lugar, no? Sumasa nabit nabati na single ni siya, na ay trabaho pero na stress lagi ni siya or burnout syndrome siya. Burnout syndrome kay nang iyang boyfriend ba taon sa to, nung na murag about sa iyang pagginhawa, no, or sa iya butong sa iyang murag bad breath, something to do with bad breath, no? So kisa may atong i-greet, no, mga taga Hinunangan, Southern Leyte, no, taga Poblasyon. Namusta naman si Marijor Barot, si Rosa Swan. Daghan man ni sila diri na nakalista ni atong nag-meeting ni Kaliwaan, Baliad, Safico, Lukong, Lukop, Labradores, Caban, Cabarles, ug nga Fernando, Precious Belts, Dak, Dadap, mao ba ni mga ngana, no? Ug mga taga Mayuga, Libagon, oh, Jade Rudy Rapada, Buhisan Southern sa Buhisan, Cebu City, Rudy Alejandria sa Mayuga, Libagon. Maadjong pagpaminaw ninyo da sa Libagon, o mga taga Southern Leyte ug mga taga the whole of Region 8, no? Paning akong ipang-greet ring uban mga si Joy Melier sa Grab, nasakyan na nako. Siargao, ha? Musta naman Siargao? Na Marajaw Karajaw diha sa Siargao, si Juliet Frank Kaminggi. Ajaw Rakan Jaun, Guwapa Karajaw, Marajaw Karajaw. Maura po na akong may balan na Ma'am Juliet, mo niya mi diha sa inyo sa Siargao, ha. Nindot kay ng inyong Cloud 9 diha. Okay, so si Alan, si Josipa ug si Sibia sa Mambaling, ug si Justin Sasan ug si Inday Abilia diha sa Bukog Labangon, Labangon ba ni? Ug mga Naba Naba Mambaling, Nuba, Naba, Josepina Sirinio, Johnny Sabruso, no? Ang uban sunod na mo mga sa Mary Ann Huyuhoy, ha? Musta naman dahil si Dr. George ug si Dr. Inday Ruiz ug si Pangging Kabalana Nueva. Marson si Siban Hiramis Lopez ug Wagas atong mga DOH TRC Argao security officer. So going back to our sender si Ligaya, ako lang paningkamutan na, no? Sahir ba po kini akong ginhawa na di pud kaayo maayo. So mag-brush kita sa atong ngipon, no? Kay para nga inunta maayo ang pagginhawa na to, dili ta manimaho, no? Unang pangutana, tungod sa problema sa akong uyab sa iyang bad breath, na ikag kong mag-research bahin ini ug unsa sa ni ug unsa ning bahin ini. Usa sa akong nakita kining halitosis. Mao ka gyud ni ang sakit sa akong uyab. Unsa man ni ug unsay hinungdan na ning kining gitawag na to og halitosis, no, or bad breath? Kining halitosis, medical term ni siya sa inunta bad breath. Mo ni siya ay medical term sa bad breath. So daghang mga hinungdan ani. Sa may mga hinungdan ani nga bad breath, siyempre di ka mag-toothbrush, simple living ka, wa kay toothbrush toothbrush. Naay bakterya sa imong baba. Nya lagi, very, very poor ang imong oral hygiene. O niya naa ba kay tooth decay? Imong ba imong imong uyab basin og naay pastahanan nga ngipon or manabako ba ni siya or magmariwana ba or nagsyabo ba o ay mga residue diha na. So kung naa kay tooth decay, kinahanglan nga moduol gyud kag dentist kay bisag unsaon nimo og toothbrush diha, naay mga pastahanan o baho gina, no? Kulang ka og vitamin C, pwede sa ni nga maka-cause ni siya og problema sa imong pagkuan, pag ginhawa sa imong baba, no? So sa may mga solusyon na ani natin, daghang mga tambal eh. Over the counter ang mga ganyan tambal eh. Kining akong ang pinaka common nga antiseptic solution nga naagin na baligya na kanang Listerine. Ani siya ay kuan, pwede na siyang mamugmug nimo. Antiseptic kuan ni siya, solusyon. Sa ni siya ay cetyl pyridine pyridinine. Cetyl pyridinium. Cetyl pyridinium. Mo ni akong na-encounter po, no. Antiseptic po ni siya nga maka ka, kuan ni siya sa dental nga mga problema, pero akong balikon kuan kanang duol gyud kag dentist, no? Dental doctor para nga mapastahan na da, makliningan na imong ngipon. Kay kung magsige lang po ka diha og kanang ingnon ta inom aning mga tambala unya na kay tooth decay, magpadayon gud ang sakit sa arad ang problema sa iyong paginawa. Inay mong uyab. Kaduhang pangutana, first time pa man gud ming nagkita og wala ko kahibaw og naikog kung mangutana kung may daot ba siya sa ngipon. Mao kaha kung ma-fix ang daot niyang ngipon, mawala kaha ang iyang bad breath? Of course, kung naa siya daot ng ngipon, pastahanan, ago na yung mga bakterya diha, mabilin nga mga food particles, mabaho gina, no? So, ingna lang nga, naaligi ko'y kaila nga dentist lagi, darling. No? Oh, magpa-cleaning ka tang duha. Ina na lang, eh, kamong duha magpa-clean, ayaw lang ingna nga magpa-cleaning oy kay baho kag ngipon, kay basig ma mo offended, buwagan niya niyong ka. Kus na kayo, lisod ba mangitag uyab ron nga gwapo. So, ina lang magpa-cleaning ta, darling, tang duha. Kamong duha magpa-cleaning. Duha mo tanaw og naabay mga daot-daot diha, mapastahan og in the worst scenario kung angay na yung ibtunon na maibot ang ngipon nga daot na. Sunod nga pangutana, bisan kung gikan sa iyang manutbrush, baho gyud siya og gininhawa. Murag wala sa iyang baba, naa sa iyang gininhawa. Unsa man kaha gyud ning iyang apa niya, no? Akong duda lang, no, kanay mong uyab, no? Basig na ani siya lung problem. Oh, magpa x-ray ka na siya, ha? Kay kung gikan sa sud sa iyang ginhawaan ang baho, wa tay sigurado naa ba ni siya lung problem. Daghan kay mga lung problem. So magpa x-ray ka, no? Pa x-ray, nya dool mo og dentist. The first gyud is dool og dentist. Tanawon og wa bay mga tooth decay diha. Kamong duha magpa-cleaning, barato ra man ang cleaning kay every 6 months gani ingon to si Dr. Iman Trucio ug si Dr. Boni David ug si Dr. Ken De La Torre nga magpa-cleaning gyud kuno every 6 months kay para nga dili maka daghan ang plaque, mga plaque, mga residues diha mamilit sa kilid-kilid sa tong ngipon. Mga magpa-chest x-ray, basig na eh, finding diha sa iyang baga mo na nga Lahi kay iyang ginanawan. Nya ing nakaruhan na nga manabako ba ka, darling? O basig nagshabu ka, o basig nagmariwana ka, mo nang lahi kay imong ginanawaan. Okay? Sunod nga pangutana. Murag dili man siya aware nga may bad breath siya. Confident ra ba siya ingon sa wala mag, ingon ug sa wala magpakita og kaikog nga naa siya ana? Unsaon man ako siya sa pagpasabot nga dili siya ma offended nga naa man siya aning nga nga ana, aron matambalan siya? Sa ako nang ginaingon, suggest ka sa imong uyab nga, "Darling, sakit man akong ngipon." Ana lang gud pagdrama. "Sakit man akong ngipon, kuyugi ko ko sa dentist be. Magpa-cleaning ka tang duha, darling." Anaon nimo. Ayo ing na nga, "Oy, pa-cleaning ka kay bat baho kay kag kinawan kay basig sigot ang parusan." Di sad. Ina lang, "Darling, sakit man akong ngipon. Eh, ikaw may sakit og ngipon, kunyari lang ba? Kuyugi ko no ka ba? Kuyugi ko no ko be adto tag dentist, magpa-cleaning ko." Nagtuan na mo dito sa dental clinic. Oh, ito na clinic ni Dr. Iman Trusio. Ano lo pa, pa-cleaning na pug apil, darling, kani ano magita diri. Ah, na ba? Eh, mga atik-atik gamay ba? Para nga dili pud mo mag-away. Okay? So hinaut nakasabot ka sa akong explicar nimo, Ligaya. Mga binugoy nga gamay nga tambag ba? Eh, ako, Dr. Rene Obra, di man ko buutan ba? Pero di pa ko maldito. Sakto-sakto lang. Musing ka sa kung dili ko makasabot, no? Makasabot ka ni kung sige kag pamakak nako, di na ko matagad nimo. Okay? So, mao na ang akong kaistorya nimo, Ligaya. Og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa Kini Akong Suliran. Thank you very much. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan para sa inyong mga legal mga problema. Mapasalamaton kayo ako ug si Atty. Bathan sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga radio program. Taas kita rating dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tataka raman. Daghang salamat ug maayo.